Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa atong Palami Drama. Karon mag-upload ta sa atong Palami Drama compilation part 77. Ug pasensya jud kay mga listeners no. Karon lat na nakabalik og upload jo na busy jud no. Init kayo panahon kay karon. Grabe ka init. Akong paibaw mga listeners na natay t-shirt no. Ako ipakita mga listeners atong mga t-shirt. Ano sa atong mga t-shirt mga listeners no. Is atong t-shirt wala na ko gimahal mga listeners no. Tag 180. Wala na ko nagpatubo ana mga listeners. Ako ang ma-promote lang po ng atong channel no. Wala na ko nagpagginansya ani. Ang ato ala nga affordable kayo. Mapalit jud ninyo pud no kung kinsa toy ganahan sa t-shirt. Ang kantidad 180 ra ang isa. Barato ra kay mga listeners no. Ang atong kalo pod is 170. Barato ra na natay color black. Indot kay na nga tila mga listeners no. Black t-shirt nya naputay red color. Na say red nya naputay blue. Natay blue mga listeners no. Nindot kay ang blue nya white pud siya. Say white no. Tag 180 ra na mga listeners no. Wa na ko nagpatubo ana mga listeners. Kinsa toy ganahan mo palit ng listeners. Wa na ko nagpatubo ana mga listeners. Ang ako ala nga ma-promote na po ng akong channel. Magbasa na ta mga listeners tanan nga comment sa katong last na tong gi-upload. Atong basahon si Oscar Abayadog. Salamat ta sa idol sa super kaayo makalingaw nga drama idol. Wag tang jud tanan sakit na to ani. Salamat jud kanimo Oscar Abayadog no. Nakaperminti kasunod sa akong drama. Ug duha ni imong comment dinhi. Kaduha nimong comment. Why skip ni idol? Why kabitay ha kay masuko atong mga asawa? Tinuod na. Sakto kay ka Oscar Abayadog no. Mao dunay sakto nga laki Oscar Abayadog. Di ko believe si imo. Si Judith Sakia. Thank you super funny. Salamat kay kanimo Judith Sakia no sa imong pagsunod pirmi sa atong drama. Si Ma'am Liquins, fuck man yung sir. Lami kayo, the bigger, the better. But depends ra gapon kung love nimo kay kung di mo love sakit man. Sakto jud ka ma'am no. Sakto jud na ang imuha no. Mo ni lami kay ma'am, sakto kay na ang imong giingon. Mas may jud nga love pud nimo no. Ikaduha nimong comment. Pwede ba sir araw-araw ka mag-upload kay laay kayo kung wa ka? Maglisod jud ta ma'am ug kada adlaw no. Usahay man gud na copyright ni ato pa mo i-plaster balik ko na pud natong edit. Maglisod jud ta og kada adlaw no nga ako ra pud isa nga ga-edit. Ug dagan kay salamat kanimo Ma'am Liquins no sa imong pagpirmi pagsunod sa atong drama ug pirmi pagpaminaw. Dagan kay salamat amping-amping dia ma'am. Si Ma'am Ana Hajin, thanks always idol. Happy kayo ko na appeal ko sa vlog nimo sa pagbasa sa name nako. More blessings sa iyo idol. Dagan pud kay salamat kanimo Ma'am Ana Hajin no sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Dagan jud kay salamat. Romy Boy, salamat na sa idol sa bag-ong drama lingaw kaayo mi. Dagan pud kay salamat kanimo Romy Boy no. Nakapirmi kasunod sa atong drama nga dugay na pud pirmi ka suporta sa ato Dagan jud kay salamat ta imong wala pag-skip no. Salamat pud kayo. Si Dinim Orindo. Sana all mangayo ug ubang kasing-kasing ug lamian kaon ug kapayas. Thanks sir sa upload makalingaw jud. God bless. Salamat pud kanimo Dinim Orindo no. Dagan kay salamat nga pirmi pud ka paminaw sa atong drama ug isa ka na appeal sa atong pag-vlog no. Kung Ma'am Lisa Aduan, salamat idol. Hastang lingawa gayud, more power idol. Dagan pud kay salamat kanimo Ma'am Lisa Aduan no sa pirmi jud nimo pagsunod sa atong drama. Salamat yo kayo. Kung Ma'am Marisa Hilwa, hi idol, bisan dili ko ka-comment nimo pero gapaminaw gyapon ko, makatawa lang ta og kalit sa imong upload nga drama. Dagan pud kay salamat kanimo Ma'am Marisa Hilwa no. Maski dili kay ka-comment, naagapon ka pirmi gapaminaw sa atong mga drama. Salamat jud kayo kanimo Ma'am Marisa no. O amping-amping dia ma'am sa trabaho ma'am. Si
Nilda Gikik. Nindot kaayo nga drama idol, lingaw kaayo mi. Daghan po salamat kanimo Nilda Gikik no sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Salamat jud kayo. Kang Jojo Bona. Salamat na sad idol, na-apil ko pirmi sa pag-vlog ug thanks po idol sa bagong upload nimo, funny kayo. Daghan jud kay salamat pud kanimo Jojo no nga nakapirmi gasunod sa atong drama. Salamat jud kayo. Si Tupir Valdez, thanks idol, more drama pa, lingaw kaayo mi diri. Naminaw na nga onig saging ug kamuti while ka paminaw sa imong drama. Salamat kayo. Salamat pud kay kanimo Tupir Valdez no. Nakapirmi nasad ka gasunod sa atong drama. Salamat kayo sa imong pagsuporta. Si Ana Listi, lingaw na pud kayo mi diri idol, burot sipon na pud ginatawa. Mao jud na no, basta click kini atong drama makalingaw man jud kaayo no. Ana Listi, mao nga di jud malikaya na. Ug salamat kay Ma'am Ana Listi no sa imong pirmi pagsuporta sa atong drama. Si Vilma Amor, thank you again sir sa drama, super funny kaayo. Daghan jud kay salamat pud Ma'am Vilya Amor no. Pirmi jud ni siya pirmi na ni siyang kapaminaw sa atong drama, si Vilma Amor. Si Nina Castro, hello sir, maka-inlove jud imong drama o makalingaw kaayo, ay kalimot sa t-shirt sira, 2 pieces ako thanks daan. Ug mao to ma'am no, nakita na niyo atong t-shirt no, nga diha sa akuan. Makita niyo atong t-shirt. Daghang kay salamat kay sa inyo ano. Brato ra kay na itong t-shirt, wala na akong gipa tubuan no para maka-afford tanan. Si Sugar Santos, idol, shout out na pud akong uyuan, sige siya paminaw sa imong drama. Nag-inom na pud siya og fighter. Salamat kaayo sa pag-upload, lingaw kaayo mi. Daghan pud kay salamat kanimo Sugar Santos no. Pirmi nakagapaminaw sa atong drama. Ug salamat jud kaayo pirmi sa pirmi nimong pagsunod. Daghan jud salamat. Ug si Karen Baroy, nice sir, nanapod ka nyo upload, makalingaw kaayo jud ug happy ko karon sir kay nakita na pud ko nimo pag-usab. Thanks jud kay sa imong drama, stress free jud, super comedy kaayo ug maka-inlove. Mao jud ni atong drama no, Ma'am Karen Baroy, makalingaw jud siya kaayo. O daghan pud kay salamat sa imong pirming pagsunod sa atong drama. O pag-comment ma'am, salamat pud kayo. Isa pud ka na-appeal sa atong pag-vlog no. Ma'am Birna Siroy, haha, lingawa drama idol. Grabe jud na akong katawa, thanks kayo idol sa pag-upload. Daghan pud kay salamat kanimo no, Birna Siroy, sa imong pirming paminaw sa atong drama. Salamat pud kayo. Si Alfie Lucina, thanks idol sa drama, more power. Daghan pud kay salamat kanimo Alfie Lucina no. Bag-o lang po din na ito nga komentor no? Murag ikatulo pa din nga comment sa tuwa. Kung salamat kay kanimo Alfie, naapod ka kapamina sa akong drama. Si Cathy Bando, nice kayo. Nag-emoji lang si Cathy Bando, nagkatawa siya kapaminaw sa atong drama. Si Susit Palmiros, hi sir, thanks sa drama, lingaw kayo mi, super funny kayo. Mao jud na ma'am no, Susit Palmiros, nga makini atong drama, makalingaw jud tinuod ni no, makawala sa kalaay. Daghan kay salamat kanimo Ma'am Susit Palmiros no. Si Hilin Basil, salamat jud kayo idol sa pagbasa og sa imong makalingaw nga drama. Shout out daw ako igagaw nga si Irene. Shout out diya Irene no. Daghan kay salamat kanimo sa imong pagpaminaw pod. Ang igagaw ni Hilin Basil, shout out diya ma'am kay Irene. Si Catherine Solip, lingaw na sad mi sir sa drama nimo, shout out from Florida. Parimay na ko sir t-shirt basin malimtan nimo. Thanks kaayo, more power to your channel. Daghan po kay salamat kanimo ma'am Catherine Solip. Ma'am, makita ninyo diya ma'am no, atong t-shirt no, brato ra na siya. Nay black, nay red, nay blue, ug nay white pud no. Yan na po tay kalo diha o gusto mo. Si Diane Balir, nice kayo imong drama sir, wag tanga mong kalay, shout out from Quiet Things kayo. Daghan po kay salamat no, Diane Balir, sa inyong pirming pagpaminaw sa atong drama. Salamat jud kayo no. Edgar Palma, nanapod bag-o nimo upload idol, salamat kayo, makalingaw jud mi maski nay problema, minaw gapon sa drama idol. Salamat kayo sa pagbasa og more drama pa idol. Salamat kanimo Edgar Palma no,
nga kita tanan na medyo tayo mga problema. So nga tuwa lang ang pag-ampo lang jud maayo no, pinakamaayo jud natong buhaton. Ug salamat kay kanimo Edgar Palmano nga mas kinakay problema nga kapaminaw gyapon ka sa atong drama. Salamat kay sa imong pagsuporta sa atong channel no. Daghan gyud salamat. Kang Arlene Berlin. Thank you idol, more power to your channel. God bless, lingaw kayo mga drama. Salamat pud kay kanimo no, Arlene Berlin sa imong pagpaminaw sa atong drama. Daghan gyud salamat ma'am. Mirna Urban, hi sir, mawa na jud akong kalaay nga nakita nimo og kadungog sa imong drama. Ayaw kalimo sa t-shirt tira 3 pieces. O ang ana tulo, I love you meaning ana thanks kayo sa makalingaw nga drama. Daghan kay salamat kanimo Mirna Urban no sa imong pag-comment sa atong drama. Daghang kay salamat. O nakuha na ako ma'am, na-reserve na ako ang imong tulo nga gi-order sa t-shirt. Makita niyo diya ma'am. Pagpili lang kung gusto niyo nga color no. Barato lang kay na atong t-shirt, tag 180 lang na siya no. Naputay kalo diya nga kuan lang pod 170 atong kalo diya. Si Joseph Bacaro, sir tungod aning dramahan nakaminyo kog at pero okay ra para taga-adlaw birada. Mo ni lami ka. Joseph Bacaro, pirmi jud ba, no? Ba kani si Joseph Bacaro, birada jud siya. Adlaw kada adlaw birada jud. Mo ni maayo. Ug mao to tanan nag-comment sa atong Part 76 mga listeners. Ug akong gibasa mao to na appeal sa akong pag-vlog karon sa atong Part 77. Ug ako jung pasalamatan tanan nag-comment sa atong Part 76. Daghan jud ka salamat no. Ug pahinumdom nako atong t-shirt no. Ako lang i-comment sa akong comment section. I-click lang to para ma-view ninyo atong t-shirt no na dito. Og di na nako dugayon mga listeners no, kung medyo taas-taas na ato na sugdan atong Palimay Drama Compilation Part 77. Ako si Sonia. Pait kid ning layo ra nato ang atong bana. Kay kun magpangita ta sa lawas nga kalipay, bisan unsaong pa nato og pugong, pag madakin as gid ta sa pagpakasa. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, hindi na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Madayon ang imong giingon nga dadon ka sa imong amo sa Manila ug adto kanya idestino dito. Oday, wa na akong balibad oy kay doble man akong sweldo dito. Pero ingon to siya nga labing dugay ko no nga dito ko sa Manila usara ka tuig. Iyar gyapon kong ibalik dinhi sa ato. Ba di uy, kadugay nang usa ka tuig. Subuti pa sabot, usa ka tuig sa kudiri nga mingawon sa lawas ng kalipay. Day para sa maabot man natong ugma. Kini akong pagadto sa Manila. Doon nagutay anak nga bag-o lang nga 2 ka tuig pa. Wanang kinahanglan gyud nga magtigom ta day. Nya, kanus amang kuno ka mular ka sa Manila. Sa sunod adlaw na kuno day. Maayo kay nahaduaw ka din hinak. Uy, mura ka magluya ka ayog linaktan. Ay, ngano ka? Ida, ugma sa buntag naman mular ka si Pablo sa Manila, nay. Mao nga, nagbuntagay may gabi igmaw na. Oh, Mao na naluya ko. bid. Da. Paita, rabaning layo ang atong bana, day. Gamit lang unyag taong nak. Ako, Ha? na may dagko nga taong sa akong hardin ay. Pamili lang niya dito dako-dako. Bakit talong na lang? Bakit talong kailan ang... Mao gid na problemahan ako, nay. Di sa ko ganahan ng taong nay, uy. Aw paliya. Nay, kasuway mong kong gamit anak good, nabali ang taong. Oh, mas ligon ang paliya. So waye. Uy, kurog akong kamot ato, eh. Ay, kung gusto kag ligon, kana laging paliya, ligon lagi kay na suwayi god may na kay kan murag sagangsang ang kanang kuan. Musabot-sabot sa kilid. Kana lagi buhata. Basta alang gyud taon pangabit ha. Ayaw ba ya gyud dayson niya? Larga na kit ka uma. Muna mo din ako. Sagdi lang ko day. Ako lang ang hiyo na akong amo day. Nga di ko paabot dito sa katuig. Sige ha, hangyo agad ha. Kaya mientras wa ka dong, magpaliya lang sa ko. Ligon man kuno ng bunga sa paliya, ingon si nanay. Ang taong de. Na, mabali uy, kasuway ko ng taong. Nabali, kay kurog man akong kamot. O sige. Ikaw ko bahala agad.
manihulag imo din niya mitras wa ko ha. Sige, tana. Tug na ta kay sayo ko mularga ugma. Tubo, uy. Ato na lang ko to, kinikabot mo sa Manila, uy. Mag-aeroplano man ka mo. Ato na lang to sa Manila, inikabot mo. Karoon lang punta kay Tagar. Sige na to. Sige, sige. Tana. Kwartong tana. Magtagbaw ta mitras ni apa ko. Tana day, suya. Sana all. May, day. Kay mularga na ko ugma. Hindi mo agunta. Sabi. Ate mo, sabi. Mo ba day? Ay, gimingaw na ka day. Ubayot, uy. Sumula kita sige taggamit og bunga sa paliya. Gusto lang ko ka ng original yun niya. Sige siya yun. Ay, kahapon na tayo ba na paliya, day? Si Miyot ay. Si Miyot pa. Ingon ba siya nga, ibog ko na kayo siya ni mo, day? Unsa? Si Miyot? Miyot? Oh, Naipog na ko si Miyot. ay, uy. Ingon na nga ni siya, no, nga. Kung mingawon ko na ka-update o laki, day, andam ko na siya nga, mutabang ni mo. Dako ba kayo nakuan, day, si Miyot? Sapa dia, uy, atik sa pambayuta ka daw. Malaki. Dako kayo. Nagkasuway ko ay gamit sa nang kang Miyot, day, uy. Sus, to. Kuan gisi ko babala ko. Ha? Gisi ko. Si Miyot, naipog na ako. Uday. Doy, gimingaw na rapat siya kog laki, yut, ay. Kung maula, day, si Miyot. Siya ang makatambal sa gibati mong kauhaw, day, sa kahidlaw. Si Miyot. Unsa? Dakaw na ho na kagamit og laki kay gipulan ka na sa paliya. Ayaw taon nak, uy, upo lang. Agay! Kaluoy sa imong bana nga imong luiban. Ay di man gud ako buwagan si Pablo good na good. Gusto lang ko nga makatilaog tinuod kid kagahit nay. Mo bitaw nga ni ako kay magpatambag ko nimo. Is it a deal or no deal? Uy, hilom dayo, a deal or no deal sa imong mata. Magpatambag ka na ko, marugid ni itambag ko nimo nak. Ayaw gyud paggamit og laki na may daghang klases o tanonday na upo. Oh, dako nang sa Ginoo day. Busa patuos tambag ko. Paabutang mabalik ang imong bana. Ayaw gyud paggamit og laing laki. Di asa din mo dag tambag day eh. Unsa? Basta ta malipay na imong tambag nako. Uy, Pag kana- magpatambag nimo, ari na ko uy. O tatan-awa ra ka na haning anak. Asa ka man oy? Ato na ba si Miyot? Lamit na kay nay, magpad ko ni Miyot. Ay, miyot pagingan. Miyot? Agay! May bayang pagkaliwat ng anakan ako eh. Maigyong pagkaliwat, ha? Hay! Mo Day? na iyot. Mama, unsa uy. Musugot ka na nga, magkita mo sa gawas ni Miyot, day? Yes, bayot. Pero, di lang mi sa gawas magkita, uy. Hina lang siya karong gabi eh. Pasak-a siya sa bintana sa akong kwarto. Ah, sige, day. Ako sa ingnan, ha? Ano, mubo raman ang inyong bintana, day. Dali raman ay makatyat ni Miyot. Ug, day, kung na pangandam, ha? Pangandam yun. Basinog na, day, baya na. Ma, ang baba mo ba? Tingaling ba? Si na, day. Ate, bahalag masiksi, bahalag magisi ni baba na ako kay lamit na ko ayuyot. Sige ha, pato si Miyot ha. Ina siyang magpaabot ko niya nga mukatkat sa bintana sa akong kwarto karong gabi eh. Oh, Miyot, ikaw ni Aka. Uday, ni ako. Oh, wow. Isinin na, day, ha? Lamianin mo, eh. Siyempre, nakaabot kayo ako. Pero uy, usa lang kahigayon ang gusto ko nga malipay uban nimo ha. Kaya di ko gusto nga maguba ang among pagpuyo sa kumbana. Hunya na itong sultian, ha? Maglipay unat, ha? Dalis ka, dali. Sige. Dali, isya. Taas ko na. Yes. Dali, ate. Iyan ako yung
sa kapaan. Ako isang mitiri sa akong abaga. Oh, kana. Nainaya to. Uy. Bilang sa ni Papa. Inani. Ayaw pa siya kita. Nganong lami man gyud ang ginadili. Tagbawa lagi na kong miyot lagi. Dahwa na kumagunahuna sa kumbana. Uy, bahalag kanus ato siya mo pauli. Nagbalik to siya na ko o dili. Dal na aman si miyot. Ah, bahala siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bebeng, inaingon, di lalim ang mga anak og daghan, perting sakitas batang. Mao kininay tapos kung kinapuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ngilngigan ni mo sa? Ngilngig pa makasumba ng lata? Ngano day ka manang? Asawa ko ni mo ay, parehas sa tag edad, ay kung mananga. Dre, Inaya lang ko eh. kisay imong puyog sa pag-inom. Mga GRO? Taka. Unsay taka? Unsay taka? Ha? Ha? Unsay taka? Ano nagagbugno na ko ha? Ano nagagbugno ko? Uy, ikot dyan. Dili ko makagina. Oh! Hugot ka niya magpagakos na ako. Hugot? Ni apay lang hugot. Ay, buang. Ay, shuffle ya. Ay. Dili ta sa atong kwarto. Pamabdusa na sa tagka. Sigig silos. Why ayo? Dili lang. Dili. Itrabaho si John, Bibing. Saan pagtrabaho? Nahubog naman sa ito gabi pa. Mao din nasaba mo. Kabati mo? Ay, oo. Kabigduhas papa ni mo ay. Pastilan, Bibing. Kada away ra ba ninyong John, no? Di ra ba gid masipyat? Mababdus din ka. Ay, simbako. Sakto na ng duha ng mga anak pa, uy. Matrabaho kay Ron? Oo. Sa mga orasa mo ulit? Trabaho. Sa ganing orasa? Sabot na saga. Sayo aron. Diyan ka magtarong. Alas 5, mahuman ang trabaho. Usakay pa ko. Traffic pa. Mga pasado alas 6 na siguro na. May padako ni mo. Unsa man? Mangga. Hinog? Agay! Mango float ka? Dili. Kaya sa dimong ni uli, John, uy! Ay, hinog naman ka. Di ana. Wala ni mo piligilaw. Kanang lami isuwa og hipon. Agay! Aman. Tingsi man ka diha. Sabot ko eh. Nganong nagpadakag manggang hilaw. Mabdos ka sa? Agay! Yes! Ay! Silos pa more! Ayaw sa katong diha, Bibing. Ina ba dis nagtuwag taxi in town? Mama, pakagawas na gyud siya. Di naman ako gusto na gyud. John! John! Hilom ka eh. Ginoo! Uy! Ano dihig na ka ba des yung Bibing? Mga anak na lagi ko, ma! Bangun na niya, Bibing. Bangun! Kana taksi. Kinabing! Ay, Bibing! Nay! Oo, naging kasyong na! Hala, ginoo ko! Emergency, paging Dr. B. Emergency. Ayaw nagpangaway sa imong bana, Bibing, ha? Kay ang resulta sa sigig selos ni mo, bata. Nindot ang silos, pero kung sobra na sa taon, pagkaway lami na na, lagi ayaw. Hindi na ako mangawing Junjun, maoy. Kana! Sa tuwing nakikita, pumakasama na tayo at di ko alam. O yung tarong gabi, Bayton, ha? Asa man, Tarek? Ang bitar sa busing birthday siyang asawa. Saman.
Mau ba? Sige, kuyo ko. Upa uriki. Abli! Let's say! Abli, dayon! Na! Hubog na sa kang inataya ka? Yan sa inatay. Ikaw! Ngano man ka manang? Ngano? Okay. Kita ato ha. Kusog ka na tugod! Kusog ka na! Kutog bitaw! Oh? Kusog no! Naka-feel day ka? I can feel it. Sakitay. Unya, Kitman, naulian ka na sa imong kahubog. Hala, sige! Inom pag maayo. La, hangtod ka mamatay. Kung mamatay, ilubong god. Tayo! Aron mahuman na ning akong pag-antos nga nakabana kong badlungon. Badlungon ko? Ako? Badlungon ko? John, boy, ko kaksa! John! Bakit ba siya? Bakit dinalahan ko? Bibig yung ka imong nabati nga ni Singgit sa nga, John. Si Bebeng lagi to. Wa naman lagi. Alams na. So, alams na. Nag-jail-jail na sa tuluhan. Badlungon ko? Gusto mas mayo. Pag makatik ko sa imong ago, kisa makabatik ko sa imong kasaba, sige daw, tokan ni ay. Mamatos ka sa tuwan. Magawaga na sa nangatong anak ani. Ito na pa. Patyo tikas kalami, lax na ni haday ayaw pagdali. Sos na unsa na magkabibing. Mura ka mag-anay. Si ka lang ka mabdos. Ana mong ginanang, kaya may bana. Ana ba, Oroy? Nga sobra man ka pala away ning anak ka. Sobra ka silusa. Resulta din na, ha? Dili. Dili na gid ko ma. Bayot. O say, dili og dili na gyud. Di na ko manganak. Helam! Di magadak. Ang agay di mong buhaton, bibing, dili og dili ka na mangaway pas imong bana. Og dili na gyud ka magsilos aron di na ka mamabdos. Hey! Abli! Let's see! Abli! Kadug! Dapat na! Kadugay ba rin mo ng abli? Nagdog pa mo sa mong laki? Soid na. Sana all. Pasodulon ko ni mo? Kay nakaambag na sa bintana ang imong laki, ha? Ha? Soid na diretsyon. Ay napagsigig singgaak diha. Sleep na, Junjun. Uy, bota na good ni mo. Away ako! Dili na ta kaawayon, Junjun. Sana all. Pasagdan ta ka nga makhubog. Huh? Pasagdan ta ka. Balag unsay mong buhaton. Sige lang, padayon na lang ng imong bisyo. Bay, kalma ka good ni mo. Sana baguhan ko ni mo da? Away ako! Sagba ako da! Yos, gaya! Sagba ako! Dili lang. Tuwag na, Junjun. Hoy! Asa man ka? Hoy! Hoy! Gawas man ka, hoy! Adto lang ko silang mama o papa, Junjun. Kay kuya o nagmabulilyaso. Naku, mangaway ni mo, oy. Kay lisod nagmamabdos na sad ko. Kaaway yun, baya yun kay ko. Kuya, baya sigig utong ani, oy. Kapoy, nakikatingan sa mga bata, Jun. Nagsunod ba yung edad anak nila? Donatay 1, 2, 3, 4. Kutob ra na 4, Jun, oy. Di na nato pa up to 5. Nakasabot ka, Jun. Di ko alam bakit ba natatagal to. Upat ra jud ang among anak. Kay mitagam ko, oy. Kuyog at timan sa mga bata. Hoy, nasad kong pangaway. Ting, tagama na jud na ako.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ko si Dante, ginaingon, dira naman unta ka, pero ambot ko nga nung igugma mo ko nimo. Mao kini nitabo siya kung kinabuhi nga dili gina ko may mong may kalimtan. Ikaw ba, Dante? Husto ka naman unta sa edad. Pero hangtod karon, wa pa man ka magminyo, oy! Sus! So man ako pagkaminyo. Wa man ko'y uyab. Mao na diha. Dunay daghang mga babae diha nga nakagusto nimo. Dili sad ka. Ay, bati ray, bati. Bati man gud. Bati ug nang makauyab ta ug wa tay gusto ba. Sagdi na pa. Maabot ang panahon. Maabot ang kayo nga makauyab di ko. Ay lang kung pagdali pa. Sa ka man dili bitaw ni lumba. Saba day di lumba. Eh si Janet ay dako kay nang gusto nimo. Punguyab na. Gwapa ra na si Janet. Janet. Unya, bigaong kag naong. Lami pag yun. Samot. Samang ka eh. Di ko ana ay. Bahala ug dili ko katilog langit. Di ko ana Janet ay. Naras, Dante. Nigawas na sa ila. Sugatan ako siya. Hi, Dante. Kadiyot ka, Goy. Mag-istorya sa tabi. May mo ba, day Janet? Ay lang ko pamugos. Di man di ko muyab ni mo ba? Please lang. Ay ipamugos imong pagkabayo eh. Sa kita sa di mo manulti, uy. Nakagusto ramang ko nimo. Mao nga ako'y nagpakita og lihok para manguyab ka na ako. Patuno ko, hindi ka na. Nga naman to siya, uy. Nga naman sa ko. Gusto man ko niya. Kung man siya gusto na ako, bisan kamay. Janet. Ay, Day, dari day. Magsulti ta, day. Simon. Oo, nakaayo po, Noy. Kinagsikog pamugos sa imong anak. Bisag wa siya gusto na ako. Ambot ba sa tuwing anong nahigugma man kung maayo anang imong anak? Kuan day ba? Usa ra gyud sulbad anak day Janet. Ah, unsa may sulbad ani, Noy? Di ba kanas Dante ako ng anak? Oo. Unya, pareha pag yun mi og naong, di ba? Oo, Noy. Parihagit mo og naong. Liwat kay nimo ang imong anak nga si Dante. Okay. Mao ni ang sulbaday. Si Dante, wa may gusto nimo bisan gamay. Di ba pareha may mignaong, no? Oo. O kita na lang mag-uyab, day. Ugyab na ta, ha? Ulit na ko, Noy, ay. Oy. Ulit na ko, Noy. Sige, salamat, eh. Unya, unsa naman? Uyab na ta, ha? Ako rabay ko sa din sa bahay, day. Sugta na dayon ko, day. Unya, manuta sa akong kwarto. Sige na, day. Noy, istorya lang tagbalik ana na mag-istorya tagbalik ana. Aris ako, Noy. Babay, Noy. Salamat sa imong pagpadayon ako, Noy. Ay, mamisita ko. Unya, ni mo, day, ha? Day! Paas lang, Noy. Balibad lang ko, Noy. Lami arabay ning Janet, ay. Hanggaw din is Dante. Di siya ni Janet nga kalami ato niya. Bugo! Turtugok og utok! Ano may naging chip nga din napito eh. Gaya eh. Mag-taxi ng Blanca ko, no? Uy, hala! Ang pitaka ng babae nga, idara no, nahog. Huwag mo siya magkabantay. Ma'am! Ma'am! Ang imong pitaka, ma'am! Nahog! Oy, hala. Ay, salamat dong, ha? Daghan kayong salamat. Salamat kayo, ha, Ma'am Lucia. Nga imo kong ipasakay ko apil ng taxi ng imong gipara. Ako ang anging magpasalamat nimo. Kay kunwa ka pa, wa na untang akong pitaka. Hangyo kunta nimo dong. Sa di ka pa mo pauli sa inyo ba? Kuyugi ko sa amo. Tabangi ko pa ka na og ining ako mga kinong prakis. Oo, ma'am. Eh, kuyugan ta kasi inyo. Kaya magawa si Ma'am Lucia sa kwarto. Unsam ka na siya, no? Mura man ko iganahan niya. Gibati ko nga nakagusto ko niya. Uy, hala, may gawas na siya sa iyang kwarto. Ha? Nipis yung isulog. Nipis kayo sa nina. Ano ha? Nilakra kayo ang iyang duha ka boobs. Utog pa man kayo ni boobs, ma'am. Imo magud kong gitutukan og maayo. Di ka makatuon, no? Nga bisag idaran ako, buso ko bigot paghihapon kay kog lawas. Og
Uto pa kay ko, Pips. Pila ka buok ng imong anak, ma'am? Oh, no. Wa mi anak sa namatay kong bana. Pero doon na may gisagop nga karon minyo na pod. Naglain na upuyo uban sa iyang pamilya. Nga sa ato pa, ikaw rang usa? Nagpuyo ni Nibaya? Din sa inyo? Doon nasab ko'y pag-umangkon nga akong gipapuyo din Duha ka buok. Ug ako'y naggasto sa ilang pag-eskwela. Iyawat na lang kung matiguang ko. Doon ay moagak na ako kung maglisod na ko pag-aswat sa akong mga tiil. Wala ka makanaw na pagminyo pag-usab, ma'am? Nakahuna-huna ba ya? Pero wa man ko'y nakita nga lalaki nga akong nagustuhan, God. Unya, wa man say nanguyab pa nako nga akong napilian unta. Mao ba? Ma'am. Imo man kong gitutukan pag-ayo, ma'am. Abi mo, nakita na ko nga butan ka, Dante. May uyab ka na? Wa pa, ma'am. Sukad. Wa pagi ko kasuway og gakos og hawak og usa ka babae. Virgin pa taon ko, ma'am. Awabalo! Pangyo ako, Pi. Mo siya, ma'am, hangyo. Gimingaw na kay ko og sex. Agay! Wata ko ni mo og dako nga kantit. Basta imo lang kong nipayon og kayo na, Dante. Dili ko makasiguro nga malipay ka na ako, ma'am. Wa ba gitaon ko makasuway ni ma'am. Ako'y bahala. Ako'y mutahan mo. Tanda sa kong kwarto. Padayon. Tanda ka na. Sige pa. Ipadayon. Kadako din imong tinakuan. Uy. Taas pa yun. Ma'am. Mada, lamig na gid kayo. Yakaan ko niya. Salamat kayo, Dante, ha. Imo kong gilipay. Ani, dawatan niyang 20,000 pesos. Agay! Sana all. 20,000 pesos? Agay! Kada ko gura na, ma'am. Tawatan lang. O kiniray ako ikasulti ni mo. Bisan, dili ko na ikaw unya makita pag-usab. Ingnon ta ka, gana ka gusto ko ni mo. Nahigog na ko ni mo, Dante. Ang tinuod sad, ma'am. Bisan, idarang na ka, no? Pero, gibati ko sab nga. Nakagusto ko ni mo, ma'am. Dante! Sana all. Oh, Dante, kun mao, uyab na ta, ha? Uyab na ta ba? Oo, ma'am. Sige. Uyab na ta. Uyab na ta, Lucia. Sana all. Nayabag ka na gyud, Dante. Dato lagi siya pero tiguwang na. Imo lang siyang sugar mommy. Imo lang bangurtahan ba? Pero ayaw na siya pakasli na unsa man ka, eh. Bisan idara na siya pa. Pero may bati na ko pagigugma niya. Busa, pakasan ko gyud sa Lucia. Bogo kang dako. Katawaan ka sa mga tao kung mga sawa ka og tiguwang. Nagpakauaw ka lang, alimala ka! Huwag magbuot ako pa. Basta pakasan ko sa Lucia. Pakasan ko siya sa labing madaling panahon. Ang gugma usahay di masabtan. Ipakasan ko gyud si Lucia. Bisan idara na siya, mabdo siya. Hindi kayo na, umaanak na siya. O nga akong amahan, may dawat lang yun. Yung usa ka idara ng akong asawa. Gani, excited na siya nga makakita siyang apo. Wagi ko magmahay nga ng asawa ko babae nga idara na. Gyud! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dindo. Naingon, bahala na kung mga sawa ko og di tantong gwapa, tabuutan ug ako ray mahalon ug patilawon sa iya ha. Mag-unsa man ang gwapa kung dunay gusto nga mutilaw sa iya ha, nya patilawon niya. Balag bati basta ang gugma tinuoray. Morning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan.
Ako pa ikaw, do. Kanas nuray mo panguyaban, do. Kay dako, kay nagusto ni mo. Di mo ko na gwapa ng bayhana pa oy. Ni ako gwapo ko. Busa kinanglan nga gwapa sa dakong uyabon gyud. Ug si Mercy pa. Ang anak ni nang Clara ba? Siya akong tiradahan kay gwapa na siya. Si Mercy? Ha? Katong ilang gianggan og pretty woman? Oo, kato. Kanaramang gwapa do. Sus! Daghanang maibog. Tingalig mahagtos unya ang imong kasing-kasing o kanang gwapa mo imong masawa. Butan og naong si Mercy pa oy. Busa siya nga akong birahan pa. Si Mercy pa. Sugto ni Mos din dorong gabi eh. O maniray, kay gwapo man siya. Tilawan ko na. Hoy Mercy, kanus amang kamuhunong ani imong kabuang ha? Unya ka na ba muhunong kung mamahimo ka ng inahan apan dili asawa? Kung kinsa mang lalakiha ang makatiming nga makapamabdos na ako ma, sigurado ko nga iya kong pakaslan. Busa magpaabot na lang ko. Kung kinsa lalakiha ang makatiming nga makapamabdos na ako, no? Salamat day Mercy ha, kay gisugot din ko nimo. Kadagay-gadahan man ko nimo. Pero, dong dindo, di na ba ako virgin ha? Okay ra day oy. O man uso ron. Basta kalimtal lang nimo ang imong kagapon ug di ka makigbalik sa lalaki nga nakauna nimo. Di nag-yud, never. Nya, usara man kakalaki ang miagi nimo. Uy, usara. Unya, gamay pag yun. Ikaduha na ka nga ako na uyab. O, di na siya ko mangita og lain. Basig sakit. Inayon lang nato arway sakit. Basta. Sita na. Nakita ini taxi na. Hindi na ng taxi driver para manaog na ta. Taxi driver, di arang bayad daw. Kada di Mercy, kada di. Kaya ning imo. Pero di man tantong dako, igo-igo rano. Ali, be. Ali ko na mo-try kong video clip, eh. Sige. Sana all. Alami na ito. Lami nga, sakit bagay. Lami, oy. Lami, hayang, be. Imo nga ni tanan. Ako. Dako nagug na nga ini. Uwa, mani magtakbo. Nagnganganan ng daan. Nga na kay katukbo nun sa imo. Hado. Amo ba? Unya aron ako ikuan. Hagkan sa ako ni. Ako lagi pakuan. Sud madritso. Ha? Oh, nasud dritso. So, tadi ay. Kalami o. Nilamian ka? Lami. Nandila sila ka. Unsa to ba? Uyab si Mercy si Bert nga akong amigo. Dugay ka nga react. Amaw ng atniunan mong unsa. Nagasuwat mo mong kanan din na unsa nagisuwat ni mo. Ngayon dong gana ko dito sa gawat ng matabi-tabi to. Ba? Matod pang nuray. Uy kung siya ni mo. Kay nakauyab ko ng pagbay nga daghan og nawong. Bida. Sure ka ba? Butan ni mo. Daw binuang na to ni mo da. Pero si Mercy milayan na yung uyab. Ang ako pag yung amigo nga si Bert ang yung uyab. Dili ko katuwi ni. Dili ba? Bati ng klasiha pagkababae na si Mercedo. Bosali kayin na siya. Sinuray! Sinuray mo ay uyab ba? Nuray. Bahala na may pagka-Princess Fiona ng naong anak. Pero butan siya. Dili na siya hinglaki. Pero mahal man ako si Mercy pa eh. Ug mahal sad ko niya. Makikita ko ni by birthday. Aron maklaro ko ning tanan. Nasaan man pag-ibig mo, dati ay nadarama, kapuso mo'y naglaho na. Dili ba eh? Dili ba eh? Dili na si Mercy taon. Ibawagid ka nga. Ibawag ko nga uyab mo. Manguyab day ko niya. Uy, di na mahimo ba eh? Di ko makahimo ana. Sure di ah? Lagi ba eh? Pero abi ni mo na, okay naman ako ba nga? Kung uyab mo, okay naman na. Basta masayod lang kung tinuod ba? Dili Pero di lagi ba eh? Dili ba eh?
Mao lagi, ang ako lang gusto ko nga masayod ko. Di na kita may uyabay. Oh, si Mercy na pangutan na agad. Siya lang pangutan na dito. Bay, basta kay dili may uyab. Dili gid bay. Uy, ikaw rin akong love tong dinto. Inahot nga nagsulti ka sa tinuod day, Mercy. Oh, lagi. Ibaw yung ka, love kahit tika. Ayaw ko luibi day sa atong relasyon day. Magtigom kong dagang kwarta day para unya sa atong kasal. Sige, sige dong. Ingnan niya ko kung daghan akong tinikom, ha? Ingnan niya ko dong. Usa? Mga nagsulti no rin ako do. Bago na siya asang abot sila sa Mercy o sa Bert aron magtagay sila sa tuba sa kalipay. Di ay ha? Basi nagbakak lang na siya. Aron mabugnaw ko ni Mercy. Iyang dauto ni. Bida sa di mo. Ako doon nagtuong resulti sa tinuod taon sa Nuray. Hindi na bakakon. Si Mercy may bakakon, ha? Hala, ato siya. Og, lakaw din dito! Payagang ilang abutanan? Oh, og kamatuoran ana, naa pa sila diha sa sud. Sundan ko sila kaniya dong. Naa sila diha ron sa sud anong payag. Masuta ko gani nga tinuod ang tanan. Bisan sakit. Buwagan ko siya. Ug ikaw, Nuray, diya ka na. Dong! Unsa ni? Bert, yung siga mo ng mata ni mo, ha? Sorry, Dong. Ngano ka, Bert? Sorry kay basta ko mag-birthday kay sa imo. Sorry kayo, Dong. Lami ka ni. Lami na ya? Ay, lang tingog na! Laging bird. Doklong di ka, tingog ka di ka. Ay, salamat na lang sa imong pag-ilad na Mercy, ha? Bye, Bert. Imo na lang siya. Imo nang babae nga. Kung datang dako, dili matagbaw ko sa kalalaki. Oh, gisugot na ta ka din do. Kay labi na ka. Ikaw nang akong tunayon, day. Ikaw, Nuray. Di na kumuyag ug lain pa. Ikaw nga akong pakaslan. Ikaw, Nuray. Salamat din do. Isaan ako. Ikaw lang sabang akong higugmaon hangtod na sa akong kamatayon. Ikaw lang din do. When I look at you, I see you smiling back at me, afraid if I lost you. Nuray, kamindot man din yung lawas. Daway. May kaning akong biyag ka, no? Ay, kagalawanan. Akong kita ka na diha ni mo. Oo ba? Ako na din ni tanan. Alibi plastar na. Unsa pa day ni? Kaya ato pasudlon ang hari. Sana all. Ako na din pasudlon. Tagay. Sakit ito. Sakit. Inayon lang. Manag na yung nag-isi. Inayon lang ako. Ay. Nuray. Tantuod-tantong gwapa si Nuray pero lakay ko niya. Og ako gigitugyanan niya sa iyang kaputli. Ug wa ko naglangay, ako di siyang pamayan. Kasluno nami. Sana all. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bibot. Ginaingon, ang gugma dili ginukdanay, kini sinabtanay, paantusay, para inyong relasyon magdugay. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili nako mahimong mahikalimtan. Ang sabi ni kay nga nakaon. Maramag... Sing-sing. Jonah, will you marry me? Bibot. Nakalitan ka ba, John? Oo. May gani kay wala ko matuon ang sing-sing. Kung natuon pa nimo, wala ko'y pakaslan. Mao. Pero, bati po kaayo nga mamatay lang ko kay matukan man ko sing-sing. Wow, kaya sa sing-sing girl. Ako na nipi. Unsa? Bebot, kang Bruce na lang ko nun yung sing-sing ay. Uy, ayaw no lang, Bruce. Palitan na tagag imuha. Wow, see, the same, ha? Same lang, pero lain ang bato, dili diamond. Oh,
Usa may bato di ay. Lubot sa baso. Hala, no? Kaso na tayo mundo, ha? Uy, happy ko ninyo. Happy ko ninyo. Salamat, bros. Salamat. Uy, ako inyong wedding coordinator, ha? Uy, ayaw lang ka, uy. Ano, God? Mahal ka pangayo, uy. Free, oy! Aw. Pagkapila man ako bubot ng kindi, ha? Ay, Debbie. Ano? Ibalo kas latest news, ha? Wow, ako kahibalo. Unsa Kas man ba yun? lunon daw sila si Bibot o si Jonah. Unsa? Diin ka may bawa, anak? Di bros, BFF, bayaran silang duha, di ba? Fake news. Sa fake news. Matod pa sa amiga na ako nga naas kumbento, nang pasuwat na magili silang duha. Fake news lagi na. Di pa kumutuo unless mo paso sa simbahan si Jonah nga nag-wedding gown. Hala, no? Magdali ko. Magtaksi na lang ko. Aron, madali ko si Jonas sa ilaha. Aron, mahuman ang tanang papers alang sa among pagpakasal. Salamat. Salamat timing. Naitaksi nga ni Hunong. Bibot? Debbie? Yes, asa ka? Sakay na lang diri. Ay, thank you, Deb. Ngita ko lang taksi. Sakay na lang diri. Ihatod ka kung asa ka. Uy, tuyoon naman. Mubalik ka pa sa imong agi. Adto ko sila ng Juna. May adto mi sa simbahan. Kaarte ba ni mo, eh? Sakay na lang ko diri. Nga naman ko dahil tuyuon na. Mobility man ko. Bahalag asa tag speed nung haraingon. Okay kay ko. Ay, salamat na lagi, Deb. Para! Oh. Thank you, Deb. Una lang ko, ha? Shit. Shit! Larga! Uy, asa mo to, ma'am? Ihatod ko sa impyerno! Ni! Tinuod kang kastlon sila ni Jonah? Huh? Wow! Tingnan ni Hunong mag-aoy! Ay, naog na lang, ma'am. Uy, kukiwan makuni mo. Eh, basig ako mapasanginan kung maunsa ka. Eh, kani pang magsinggit ko na taon, ma'am. Ay, unsa to imong gingon? Iyato ti ka sa impyerno. Larga, Ay, larga! away ni. Larga! Di na ko patod sa impyerno! Uy, asa mo na kapatod, ma'am? Sa mental hospital! May no, unsa? Ay, aka na noon. Go! Pa-admit lang, ma'am, kay basig naparok ka. Oh, unsa? Girl, congratulations din doon ni Bibot. Ay, girl. Thank you kay Bruce. Thank you kayo. Gutom na ko. Mga unat na. Mag-program pa man ta, Juna. Gigutom na ko, oy. Hastang mga bisita, gipanggutom na sila. Mga unat ta. Unat na mag-program. O, sakto. Bride, gining imong bride, Bibot na. Ay, kaon first before program. Aron happy ang tanan. Go, go, go! Mayot uban ko. Namayot naman noon ko sa imong kahubog. Kaya sa mga kanta sa mga tedibura. Bayot akong gisulti. Mabayot na ito. Asa ta? Asa ta? Sa hotel din nag-celebrate sila si Jonah. Uy, hubog na. Uy, hubog na ka. Basig mag-iskandalo ka dito. Dili ko bastos nga pagkababae. Pero kung gikinanglan, buhatan ko na. Mag-iskandalo ko dito. Uy, di na ito mga tedibura, uy. Mahadlo ka? Bayota ka? Pues, mag-inusara kong muadto dito. Sorry, miss. Sorry kayo. Di makasud ang way ipakita ang invitation. Pasudla ko. Kaya bisag ko invitation nga ipakita. May katungot ko nga musud kay ako ang wife sa lalaki nga gikasal. Unsa, miss? Yes! Let me in. Ano ni? Sir, kay may pagsultihan niya. Suod siya, sir. Siya ko na imong wife. Bibi, ayaw pag-skandalo din eh. Huh? Guard, dada siya sa gawas. No! Dili na ko si asawa. No! Bibi, sige na. Ayaw paghimok sa adlaw sa among kasal ni Jonah. No! Sige na, guard. No! Palihog na niya paingon sa gawas. No! I love you, Bibot! I love you! Bibot, I love you! Dali, ma'am.
may nalang kinigawas ko. Kung nakasulpas, Davey, maggubot-gud mo. Wow, ha? Ang gipangandaman ng umpisa tong lading bepot. Hindi ko kapag rooming hotel nga doon ay jacuzzi. Para na ito na ako nga kining gabi una, ug dili makalimtan. Ang gabi ikaroon nga ako na kang naasawa. Mutpichento na. Yes, kung ikaw pasakitan. Palamian ko ikaw, Juna. Palamian ko ikaw. Oh, sige, sleep na girl. Bantayan ti ka. Sige, tuog diha. Ako rin bahalang bantay ni mo. Sa ko, bata akong gamay. Dili man, pero hubog kay ka girl. Dili pa kayo hubog. I can still manage myself. Kaila pa ka na ko. Kaila, Ang kinsa ko. si Pukwang. Yeah. Yan non, ha? Ako si Pungkwang. Ang dili, oy. Na, dili ka si Pukwang. Kung dili ka si Pukwang, okay, let's change it. Ikaw si Mahal. Nya, siya mo, ha? Uli ko sa amo, oy. Girl, kamusta ang virginity, girl? What na? Buak, girl? Perting buaka. Mitulog na, mitulog na. Eksaba mao ko ni Pipot. So, di umawag na. Bana na ni mo siya. Oy, naon sa man ka. Kuan man ko. Sakit pa ang karon ng akong. Wala no. Ulti gini buak ka. Dako de ka. Tambibot, day. Ay, girl. Perting dako Perting taas Ay, pinakisukod, girl. Bila. Ana ay. Anak ko What? Usa ka ba? Agay! Oh, nice, no? Hey, ako yung gilibak sa. Ikaw, beef, ha? Huwag ito masulti na ako tinuod. Saon sa man, Bruce? Kasama sa kadupang. Bros? Ha? Pasagi ko ay dyan na. Ay, naibaho pa lang ko nga sa kadupa ng gitason sa ang sigidak sa isimuhan, no? May pag gidagiti ka. Uwa pa unta ka maminyo roon dyan na. Kung sabay, usa ka dupa, oy, nga duha man ka dupa. Grabe! Dyan na. Di ba BFF man to? Of course, Bruce. Ayang niyo ko ni mo dyan. Unsa man na? Huwag man ako usa kagabi yan ang imong banabi. Okay na ko. Kamusagot si Bepot. Oh, bebat. Ha? Samang ka, ha? Sugot ka. One night only. One night stand. Oy, dili, oy. Sige, no? Bisag BFF ata. Para kang Juna Ragyod ni. Exclusive. Sana all! Dakong taas! Malipayon kami si Juna. Naana mo ang pagsinabtanay, pagrespetuhay, o paghigugmaay. Mauna ang among K of Love. Sana all. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Edna, naingon, pahay ang dagan sa panghitabo dili gyud masabtan. Bisan makabana ka og buotan, pero sa lain ikaw mahilabtan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, ina ko mahimong mahikalimtan. Milagro dang nahasuroy ka din his Byron, Edna. Ay, sorry sa ta, panagsama uy, kay lain kay narotas bay. Wa pa man ko'y anak. Wa man ko'y kalingawag kugwes. Kadugay basab ni mong namabdos, oy. Unsa man tagsara kang jerjeron sa imong bana, ha? Hala, tagsagot tatot. Kada adlaw intang ko jerjero ni Edward ma. Wa pa lang gid matay mingingan na mabdos ko. Aw, lagi. Ibuong man lang tagod, hapit naman mo mutuig sukad na minyo. Tagpila ka raw naman ding makuha sa imong bana, ha, kada adlaw. Hala, uy, usara ka round ma, oy. Pero kada adlaw. Kahinay sad, oy. Usa ka raw ray makuha. So pag mabdos ni mo na, oy, dalihan ang tagsa ka raw, oy. Maura? Oh, ma. Ay, manatsyok og liko. Presko nang pamati na ko sa kong lawas.
Karang taon-taon, maabot na si Edward nga kung ba nagikas trabaho. Kumot naman ko. Siyempre, kanahan gid ko nga chargeron ko niya ron. Day, Edna! Yan na si Edward. Kung kuyaw din na ako si Pare Digoy. Hakpaya! Kuyog man niya iyang kauban sa trabaho nga si Paritigoy. Ay, inom sa din duharon. Paita pa ya. Oh, Bapre. Tayo sila mo pa-jin-jin mo sa Mari. Ay, pre. Sakitan man siya agod. Hala Dako mong guni ako, Ang mga amaw. Si Maria Laura ang ilang hisgutan. Malisang niya. Tagsara ko naman pa-charger si Mari ni Paritigoy. Kay sakitan ko no, kay dako ko no kang pari. Pre. Ngi, sa ko kadiyot, pre, ha? Kahiyon ko. Okay, Pre. Mangihi ang mas Paritigoy. Asa ka pahipi dia? Uy, hala. Niya sa pengon din sa pultahan. Kilit sa mong bay. Oh. Oy, Mare. Ikaw din yung nagbarog sa pultahan. Ngihi ko, Mare, ha? Dito na lang unta ka sa tubangan nga pultahan sa gawas pre. Uy, layo naman na dinhi. Sa inyong giimnan po. Oo, limot ko na. Agi lang. Ano lang ko ngihi, Mare. Hala. Oh. Nakatod siya misigit sa punuan sa saging. Pero niya siya tubang na ako. Oo, lagi ba lusot na? Hala. Hey, naon sa na. Uy, hala katakas agad ako dahil siya ha. Bisag hubog siya, pero kaiso ko na anak. Dawi, kalami anak. Kalami anak, kumutol sa kamot eh. Kunya, ibutang sa bapa. Ninduta ko mo eh. Agay! Unsa man? Punan pa? Punan pa ang init ka sa bawas tinawa, pre? Okay na, Mario, eh. Busog na ko. Huwag tang baya nga kung hangover nga nakahigop sa init kang sabaw sa tinuwang isda, da. Basta ko, may gali ka na kuno na kagluto og tinuwa, da. Lambi ka tinuwa. Mao. Para mawang inyong hangover, init ka sa bawgid ang maayo, anak. Unya, pre, human ni mo kaon, ulit na taon sa inyo. Uy, kay nabaw na itong pangita Ros Marilaura ni mo. Da, way ayo asawaha, eh. Sige kong balibad kung akong tudjakon. Mao ba? Padlok mo siya skuan nun? Wala ka bugo sa aning Marilaura, uy. Bugo siya sa nang bugo. Ngano ko tang mahadlok mo siya sa imuha, pare? Mari! Ano nakasulti man ka nga bugo si Marilaura, day? Bana ko siya ni pare. Unya iyang likayan kung anon siya. Di ba bugo ang tawag, anak? Da, ambot anak niya, eh. Nahadlok mo gini siya skuha, agod. Kuan man gud ay. Ang kang Pare Digoy god. Kuan man god, mura man gud og mura man ka og magud kag mga anak kun maigo ka siya. What? Aw, kana pa? Muna. Naunsa? Murag kada adlaw nga mga anak di ay kun maigo. Agay! Mo ginay gipangandoy nako, Edward, nga makasuway ko nga mga anak ko ba kay nindot kay ang feeling kay sakit ko no. Gusto ko nga makatilaw og sakit. Tiid na. Mari! Mo ba di ay gawin na nakakita ka sa kang Digoy? O gaw eh. Unsa nga pataka ang nakatubang niyang hupog kayo nga nangihi. Kitakit ko ay. Lupig di ka na ako. Kay Igor man ka nakakita siya, pero ako? Tilawan ko ng iyahagaw. Tukan ko. Pero happy kay kung natukan ko. Kami mo gusto na ko nga magsuka-suka. Grabe sa nasuka-suka eh. Pero, gaw, ganahan ko nga makatilaw ingon ato kadako ay. Kaysa kung bana nung ay saba ha, ato-ato rani. Igo-igo naman ang gidakon. mo ba? Ay, sayo na. Ako sekretuhon si Sultis Digoy, ha? Nga, kawan, nakakita sa kas iya. Ano? O ganahan ka nga, mutilaw siya, ha? Ha? Ay,
Ganahan ka. O, unsagaw? O, lagi ka. Ingos tigoy. May pagtan-out ko na siya ni mo. O, nasabot ko niya. Nakuwangan ko na kasigidakon sa imong bana. Oo, mango ko makuwangi kang Edward Quid. Kuan lang. Gusto mo ko mutilaw. Mas dako pa siya. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Panguryoso lang ba para di ta maihas og dako? Mo pa? Yaw sa man ka. Musugot ka nga. Magkita mo? O niya, makitilaw ang super lolo. Super lolo. Kanang, sige, makikita ko niya. Ingna siya, asang ni magkita ha. Ingna siya, gaw iliyong. Uy! Amitay ko na say! Kagamay pa o ba ni imo Mari? Si Papi. Imo. Oo, Mari. Alay, ibingat aning duha nimo ka pa. Sana all. Bangtang na kayo ang imo Mari. Utong. Okay, obre niya mo to. Kini. Pero lami, mas pasira mo ang sakit. Amitay ko na say! Nganong labi man gyud ang ginadili. Uy! Nakuha jud ko sa makadaghan atong higayunan ni Pare Dikoy. Kung sakita noon, uy nga naiguos kang Dikoy. Pamati ko no, mura jud ko og nanganak og triplets. Hala, sakita, uy. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Daisy, ginaingon, ang usa ka matuod nga kugma dili manumbalin unsa ka o kinsa ka. Good or bad, ang imong pagkapabay dawaton kaniya. O kining nahitabos ng kinabuhi nga din ako mahimong mahikalimtan. Kalawon ba si imong panghupaw? Doon na kay problema? Doon na, dako kaayo. Ano sa man na? Sultihi ko. Ay, si Mama. Sige, nagreklamo bahin siyang sakit. O gusto siyang magpa-admit sa ospital. Unya? Woman, may kwarto. Tabangan ti ka, Daisy. Axel, dili ko gusto nga ma-appeal ka sa among problema. Daisy, dili ko laing tao. Uyab ko nimo. Gusto kong mutabang nimo. Ninyo. Dili ko makaako nga magtan-on nimo nga mag-uul ka. Axel, Mangita kog pagi aron ma-admit sa ospital ang imong inahan. salamat nimo, Axel. Kasorte ba yan nimo babae, oy? Nga doon kay uyab nga matinabangon? Concern kay si Axel sa imong pamilya, day. Abi nimo bayot. Naikog na kay ko niya. Uy! Ayaw kay ikaw, oy. Putla na aron mawagtang ang kanang imong problema. Og aron totally ma-disappear ng imong mga problema sa inyo. May magminyo na lang ka. Dili ko bayot. Tungod lang sa among family problem magbinyot na ko. Dili na mo isulbat bayot. Uy, nahala, oy. Sa gubangan ng mga problema sa imong pamilya. Ulirang anak mang ka. Nagsalig lang na sila nimo, Daisy. Kaya kung unsay ilang mga problema, naman din ka nga musao. Catcher mang ka. Uy! Daisy, ma-admit na ang imong mama. Dawatan niyo. Kwarta? Gamitan na. Din man kaani. Niloan ko sa among kumpanya. Unsaon man nako sa pagbayad, Axel? Unya na paghunaw na anak. Ang importante nga, ma-admit na ang imong inahan, Daisy. Operahan ko. Oo, ma. Mo'y sulti sa imong doktor. Dili ko. Pero ma, dili mawagtang ang kasakit ng imong gipati kung dili ka magpa-opera. Kinanglang kuhaon ka ng imong tumor sa ovary. Mahadlo ko anang opera, Daisy. Tumbas na lang kong tambal, inang doktor.
Mamatay pa hinuon ko kung hiwaon ng akong tiyan, anak. Unsa ko'y mamatay ka maoy. Mauman ganing gida ka din sa ospital aron ka matambalan. Ug di na ka magsigig reklamo nga sakit ng imong tiyan. Basta, higna ang doktor nga patumaron lang ko ni agtambal. Di lang ko magpa-opera. Ay, Daisy, day! May niya ka! Bad news! Usay bad news, bayot. Ang imong ate, kuya guban pa, na disgrasya, nahug sa pangpangin ng sakyan! Sunod-sunod lang ako mga problema sa akong pamilya. Maikog na kay ko ni Axel nga magsigyong pangitag paagi. Unsaon ko niya sa magtapang. Napagani si mama sa ospital. Karon, ang duha na sabna ko ka makuwang. Kinahanglang putla ng tiil tungod sa disgrasya. Bahala na. Mangita kong paagi nga magkatabang ko nila. Ako silang pamilya. Dili ko mo surrender. Apply ka at labaho. Oo, sir. Na-open bago na mo business, internet cafe. Ikaw assign dito. Sige, ma'am. Salamat kaayo. Maayo kay doon na kay extra income, Daisy. Tuod di ay. Nido ako ganina sa imong mga igsuon sa ospital. Og matod sa doktor nga as soon as possible kuno nga operahan sila. Unsa? Iyon naman mo gasto ato mga kila sa business, ha? Hindi mo lang gasto sa ibang mga kanya. Nag-away man sila si sir o ma'am. Saan man ako iniron aron makabalik ko nila kwarta. Kaguol ba ini, uy? Ako ni Roningel sa inyo, giutang ako alta sa ako. Wa pa may kwaltay bayat sa imong utang sa amo. Harili na himo. Ako huwam ninyo, aluoy ko ninyo. Oh. Na sila. Unsa man? Bayan mo, Rili. Oy, na sila o ba na mo tidahan? Internet cafe na lang nahabi. Oh, sila, oy, sila. Na sila inyo uban tindahan, ha? Oh, sila. O saan? Anya? Ikaw sa inyo, internet cafe. Saan man? Ako todlo sa inyo. Dakan ako kailan negosyo, ha? Negosyante. Isugod ini nga klase na negosyo, ha? O ako lang po kuha sa customer ninyo. Ay, unsaon lagi. Tudlo imi. Sige na, alon ka balad mi sa among utang nimo. Ikaw ay balewan ha, dese. Ikaw kakwalta ini dako. Masweldo ka gi ka sa internet. Masweldo ka pakaini imo buhatong. Unsaon man, sir? Homo. Agay! Ha? Homo. Unsa na? Mistisa man ka, puti, guwapa ka, nindot og bati. Ikaw hubo na dress. Kana wa ka blouse, wa pantalon, wa pante. Unsa? Ayaw maliman ni se. Na ko customer paamot sa Camila. Naraola na Camila niya. Dili ko, sir, oy. Ay. Ikaw tabang sa amo, disi. Bangkaluta na amo uban ni Kusyo. Kini business dako ni kita. Sige na, hubo na disi. Ayaw balibad. Need bang kadako kwalta alang sa imo duha ka igsuon o pilahan. Naapa imo inahan nga upilahan sa tumol. Diyos ko. Na, lidi na imo Camila disi. Nana, dakkan at team Chinese nga tanaw imo lawat nindot budi. Sige, humo na. Ay, sige na. Unsa man klase sa mga amo kini nga Na, happy na mga Chinese tanaw hubo na ka. Ay, pakpak ka. Awa. Pakpak na sila. Nako na mayat ini disi. Nako ka makwalta ini. Daisy, yun man kagkwarta nga naoperahan naman si mama nimo. Nang huwam ko sa kong amo nga magtiayong inchik. Maayo kay
nagpahom sila nimo, Daisy. Nise, kini kalon mo dako kayo kwalta ini. Ako ba to nga mag seksa ato bangon ta Camila. Sex, sir? Tali se. Kaya nananakan kayo mga customer. Ora, nakatang na sila. Humo, nakaduha. Maya mag-sex, ha? Dili, sir. Dili ko makahimo ini. Ayaw malima na. Kita kaya na. Ha? Pistol. Mumuto na. Kuto kayo ni pistol. Ha? Dili? Oh, mag-sex, ha? Buto ganini, patay ka. Homo ako. Talaki homo. Ay, kakiyat. Ini, maya ni ako, kiyat kayo. Customer na mo sa Camila. Mga tawa, kasi, ay na lang homo. Ako rin homo, hinay. Kita, madroman, ha? Sir, ayaw, dili ko. Salise, ayaw maliman na ako pisakilit mo. Dodo. Amini mo siya. Katilaw ko disi. Kakulata ba kayod ko ina. Ayaw niya. Balog bise. Aduh nga dali. Hikda. Sir, ayaw. Kariya, ako patong sa imo. Sir. Ayaw maliman. Sinana sila ka na to. Patong maliman. Ako ni isolo na. Sulod na noon. Ako siya po na. Oy, wala ikaw. Bildin ulit. Bildin ulit. Ayaw ko Oloy sa imo, Lise. Mga dako ako, ihatak ni mo mayat sa ako, sa ato. Sek, sarina. Aniya, tawara. Salamat, sir. Alay na. Oli na, Dise. Kaawayon pa na ako ba na? Klaro ato ganina inyo gibuhat, Nga gilamian ako ba na? Ayaw ka rin mga makamayat na taato mo sa matanong insik. Nakabaya ko yung sa bakaya ako. Daisy. Palayo na ko, Axel. Hugaw na ko. Daisy. Laluoy ko nimo. Ug gisamot ang akong gugma nimo. Dunay rason nga nabuhat mo kadto. Big-on nga rason, Daisy. Bahala nagdili ako nakauna nimo. Pakaslan ko ikaw. Biktima ka lang sa cyber sex, Daisy. Kaluoy nimo. Axel. Naawaw ko ni Axel. Iya pagyapon ko gidawat. Tungod kay biktima lang ko sa usa ka cyber sex. Ug mauto mga listeners atong palimay drama compilation part 77. Ug gusto na ko pagpasalamatan katong tanan ako comment sa ato ang part 76. Ug gusto na ko mga listeners no kinsa toy ganahan sa atong t-shirt. Wala na ko nagpatubo mga listeners parang maka afford jud mo mga listeners no. Ang ako alang mga listeners nga ma-promote lang po na ko ako ang channel wala ko nagpatubo ana og napotay kalo pod ganahan mo og gusto niyo makita ang picture mga listeners akong gi-comment sa comment section i-click lang ang link makita niyo dito atong Facebook no makita niyo dito og dito lang po mo message og gusto mo order na dito lang mo pag-message sa atong Facebook ito gi-link sa atong comment section. Salamatan ako katong tanan ga comment sa ato ang sa part 76 ug na-appeal sa atong pag-vlog karon ug usbo na ko pagbasa ug ato i-shout out si Oscar Abaydog. Salamat kayo bro Oscar sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Salamat jud kay kanimo Oscar Abaydog ug salamat pod sa imong pagwalay skip no. Dako na kay nang tabang sa ako Oscar Abaydog nga may nalang pod nga makatigom tagamay maski sintabos lang na sa imong pagwalay pag-skip sa ato Salamat kayo. O shout out dai sa imong misis dia no. Shout out sa imong misis ug labi na sa imong mga anak dia ug sa imong mga amigo nga pirmi magduyan dia. O salamat jud kayo.
ug shout out sa imong mga ambigo tanan diha. Salamat kayo. Usbon ako Oscar Apedog. Salamat jud kay sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Salamat jud kayo. Si Ma'am Liquin, shout out nimo diha ma'am. Ug amping-amping sa trabaho ma'am no. Ug salamat pud kay sa imong pagpirmi pagsuporta ug pagpaminaw sa atong drama. O sa imong pag-order pud ma'am no, makita na nimo diha atong t-shirt no. Salamat kayo. Nalang sa atong comment section, i-click lang to siya. O si Ma'am Ana Hajin, salamat po kay Ma'am. Shout out diha sa imuha amping-amping diha sa trabaho. Si Romy Boy, shout out po diha no, amping-amping. Romy Boy, salamat kayo sa pagwala pag pa-skip. Salamat po kayo. Si Dinim Orindo, salamat po, shout out diha. Si Ma'am Lisa Adwan, salamat kay Ma'am, shout out diha Ma'am. Si Ma'am Marisa Hilwa, shout out po diha Ma'am, amping-amping sa imong trabaho Ma'am. Shout out kanimo diha. O si Nilda Yikik, shout out po diya, ma'am, Nilda Yikik. O si Jojo Buna, shout out diya. Si Tupir Valdez, salamat po kayo. Shout out mo diya, Tupir Valdez. Kung Analisti, shout out po. Kang Vilma Amor, shout out. O kang Nina Castro, shout out po. Kang Sugar Santos, shout out po. Kang Karin Baroy, shout out po diya, ma'am. Kang Berna Siroy, shout out po. Kang Alpi Lucina, shout out po diya. Si Kati Bando, shout out ya ma'am. Amping-amping sa trabaho ma'am. Susi Palmiros, amping-amping pod, shout out ya. Si Hilin Basil, shout out. Karen Solip, shout out pod. Si Dayan Baler, shout out pod ya no. Si Edgar Palma, shout out dia, Edgar Palma. Ug si Arlene Berlin, shout out. Si Mirna Urban, shout out pod dia ma'am. O naanali mong t-shirt ma'am nasa atong comment section ma'am, i-click lang na makita nimo atong Facebook ko diha. O na dito ako mga picture sa to ang mga na picture mga t-shirt diha. Si Joseph Bacaro, salamat, shout out nimo Joseph Bacaro no, nga kada adlaw ka birada kay bago kami ninyo. Daghang kay salamat kanimo Joseph Bacaro, bago ni atong komentor. Ug mao to mga listeners no, tanan akong mga komentor, usbon ako, daghang kay salamat. Ug atang-atang atong Fart 78 mga listeners no. Ug kinsa tong ganahan order sa atong t-shirt no. Nalang sa comment section ang link. Comment lang mo dito. Ug usbon ako mga listeners, daghang kay salamat ug atang-atang atong Fart 78.